Maayong adlaw mga kapatid, liway abase para sa News 5 Bisaya. Gipahayag ng DPWH Secretary Vince Dizon nga dili igo nga silutan lang ang mga kontraktor nga nalambigit sa kontrobersiya sa mga flood control project. Tumong usab sa ahensya nga mabalik ang bilyon-bilyong pondo nga gikawat gikan sa publiko. Gipabasag usab niya ang direktiba ni President Bongbong Marcos nga paspasan ang pagpasaka og kaso ug masiguro nga mabalik ang nakurakot nga salapi. Gisiguro ni Dizon nga sundon sa DPWH ang direksyon nga ipakita sa ebidensya. Ingon ni Dizon, adunay mugnaon nga laing team aron magpanubago sa mga kontraktor nga nalambigit sa substandard o palpak nga flood control projects. Lahi kini sa existing nga DPWH team nga nagpasaka na og criminal cases batok sa mga opisyal sa ahensya o mga kontraktor nga apil sa kaso. Kipahimangnuan ni Dizon nga adunay 5 ka tuig nga warranty ang mga proyekto ug obligasyon sa mga kontraktor nga ilisan ang depektibo nga trabaho ug ibalik ang kwarta sa katawhan. Kipasawot po ni Dizon nga makigpulong siya sa Anti-Money Laundering Council sa Lunes, Setyembre 15 aron hisgutan ang posibilidad sa pag-freeze sa assets sa mga giingong nalambigit sa maanumalyang flood control projects. Iyang gipasabot nga lakip sa agenda ang posible nga pag-freeze ug sunod nga pag-forfeiture sa mga kabtangan sa mga sangkot sa dakong pagpanikas sa pondo sa gobyerno. Kini sa lamang atong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita ug update. Amping tang tanan.